Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Og mga pag-abri og istasyon para mailagad kining maong programa. Og aduna kitay mga sibihan nga 24 niini nga atong gikasibihan. Mo kini ang mga sibihan nga adunay 24 ka mga ipangsibyan nato sa atong mga programa. Og ini nga tungura magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba o ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Og kiniusab si Brother Ronald Tanyaman og ninigayuna ihatag ko pa kamo sa pagpailapa sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpatuling ug usab sa gihapon kini ang inyong igsuon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos makig-uban usab kaninyo paghatod sa kamatuoran nini karon nga takna o oras sa inyong pagpatalingog mga kaigsunan. Niadtong gusto magpadangat sa mga pangutana i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. O Greg, aron sa paghisgot sa tema, balik ko kanimo. Nining tungura mga mahal namong tigpaminaw makaigsonan, ang ato karong paghisgutan ang bahin sa ang pagpinig o paglain sa mga kanero gikan sa mga kanding. Nganong ato kining giistoryahan o gihimo nga dugukan sa atong pagtunggaron tungod kay sa atong mga gipangsibyahan usa sa gisibyahan nato brethren diri sa Dipolog DXKD no RPN DXKD alas 8 gikan sa alas 7 matapos alas 8 sa kagabion ang kang Pastor Bendilio Bradon. Usa ka pastor sa Seventh-day Adventist Church. Unya ang sa tua Alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabi. Nagsunod ni sa kanato, Reverend. busa din ini nga sibihanan atong kuhaan ang mga paghatag og pagpamatuod. Kay may gisangpit siya nga asa baka kuno kita nabutang kay si Kristo ra ba inig-abot kuno ni Kristo matod pa niya maglain ra ba kuno o magpinig siya mga karnero niya lainon niya ang mga kanding gikan sa mga karnero o ang mga karnero gikan sa mga kanding. Pero para mapatalinghugan nato nga aduna gid kitay gihimo nga mga pagtubag og nagtuot ka siya nga wala kita mahimong kabahin nini atong pamation Brad Dipper. Okay, Rev. Brad Ronald ang mapamahayag ni Bendilio. Okay, atong paminawan kining tingog ni Pastor Bendilio haron nga dinhi mi magpasikat sa among mga pagtubag, mga kahigalag, mga kaigsunan. Atong paminawan. Sa Biblia mga kaigsuonan, ni ay mga tao nga gideklarar nga mahimong mga tinunglo or maadto sa linaw nga kalayo. Unya kinsa sila. Dili ni para sa awit og kinsa siya, na may awit nga kinsa siya nganong nagluid ka. Ang ato karon aton tun-an og kinsa ning mga tawhana nga gitagana sa linaw nga kalayo. Mateo 24:25-51. Mateo 25:41. Unya ang hari mapaingon kanila diya sa iyang wala. Pahawag ikan sa kanako kamo mga tinunglo. Ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa ug sa iyang mga manulunda. Atong na klaro nga gibasa niya ang 25:41 nga matod pa ni Bendilio nga nagyukunoy mga tinunglo nga maadto gyud kuno ngadto sa linaw nga kalayo di yang gipasabot nga kita na niya ang nabutang sa mga tinunglo. Ato sang basahon balikan tong gibasa sa iyang tigbasa nga babae Brad Ronald. Ani arip atong pagabasahon ang Mateo 25:41. Unya ang hari magaingon kanila diha sa iyang wala. Pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa ug sa iyang mga manulunda. Nakita nato ang nakasulat sa Biblia matinaw nga dunay kalayo nga walay pagkatapos nga ang gitagan-an niya ng kalayuha mao tong yawa sumala sa gipahayag ug kadto sila nga gitagan-an tong gingog mga yawa mao tong gitawag og tinunglo. Ingon des Bendilio asa ka ni sila. Karon atong tanawon kay ang ihaman nga giangkon nga dili siya adtos tinunglo. So sihon nato kay maiman mo pabor-pabor ang iyang baba, no? Na karon kining gisgutan nga
tinunglo sumala sa Biblia gisgutang yawa. Hain pa ang gisgutan sa Biblia nga naghisgot og yawa, Brad Dever. Ang dakong dragon reb, ang uban nga termino diri, ang serpente nga karaan. Atong ipapabor silang kaugaling ng Biblia reb, SDA nga Biblia, kung Seventh-day Adventist Church nga Biblia sa Pinadayag, 12, versikulo 9, nag-iingon niini, o gitambog ang dakong dragon, ang serpente nga karaan, ang ginganlag yawa og Satanas, ang maglilimbong sa tibuok kalibutan. Siya gitambog ngadto sa yuta, ug ang iyang mga manulunda gitambog uban kaniya. Klaro matinaw nga ang gisgutan nga yawa nga gitagan-an og kalayo, tinunglo matod pa sa Biblia, kining yawa mao ni ang gitambog nga dragon, ginganlag yawa og Satanas. Ang trabaho nini maglilimbong sa tibuok kalibutan. Karon kung basahon nato ang Biblia kapag kayawa, Bradron, siya ba gitawag og amahan? O kung gitawag siya amahan, may mga anak ba? O kung siya amahan, magsulti ba ning yawa og kamatuoran? Ang iya ba pong anak, magsulti kamatuoran? Nindot kaya nga pangutan na Reverend no sa pagsusi kining yawa nga gitambog uban iyang mga manulunda tinuod nga amahan siya og na siya mga anak. O galing lang ang pagkaamahan ini amahan sa bakak. Akong basahon ng prueba, Juan Kapitulo 8, versikulo 44, mga higalag mga kaigsunan. Pabor sa SDE Bible, kung Seventh-day Adventist Church, Bradron. Atong ipabor sa ilahang Biblia nga Seventh-day Adventist Holy Bible. Ingon ini, kamugikan sa inyong amahan nga mao ang yawa, o ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya ang yawa mo'y usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan. Og siya ang yawa walay labot sa kamatuoran. Kaya ang kamatuoran wala man diha kaniya. Inig pamakak niya, kadtong yawa siya magasulti tukma siyang kagulingong kinaiya, kay siya bakakon man og mao ang amahan sa mga bakak. Busa kining yawa nga gitambog uban sa mga iyang mga manulunda reverend Nga mo'y gitagan-an. sa linaw nga kalayong walay katapusan. Mo'y gitagan-an sa kalayo. Oh, nya gihulagway nga mao ni naa sa wala sa Dios. Bakakon da ini og maugid pod ang amahan sa mga bakak. Amahan siya na sa mga anak pod. Kay ang amahan bakakon, ang iya pong mga anak ani bakakon pod. Busa, ingon din si Bendilio nga, asa ka ani ang BBCM? Nga ang sistema Bendilio kay imo mang itukmod nga kami na, mukatawa lang medaan. Nga sa description sa Biblia, pagulagway, di man ritso nga moang kunta nga pininig tas Dios. Unya, mungalan dito sa tugat ba nga, mao ni sila ang tinunglo. Katong tinunglo, mga yawa man to. Unya, bakakon man ang yawa. Nakaroon ko ato pa tanon si Bendilio Bradron, nagsulti nig tinoon. Onay dako kayong katawanan niya reverend kay kini siya wa gyud magsultig tinuod gani admitado siya nga siya bakakon ug matod pa niya honest siya sa iyang pagkabakakon. Atong paminawan mahigalag magigsunan ang video clipping ni Mitchell Bendilio sa pagprobe nga siya miyangkon ug bakakon. Description nga iya sa yawa. Ako bakakon ko! Ako bakakon ko! Ako bakakon ko! Oh, laga ko pag-angkon na ako bakakon honest ko! Laga ko pag-angkon na ako bakakon honest ko! Oh, nakita nato mga mahal lamang tigpaminaw. Sayon pag-ingon nga karnero ko, nadabi. Sayon pag-ingon nga di ko tinunglo. Sayon ra pagtudlo nga kining akong kaatbang mao ni ang mga tinunglo. Daw kay ang mga tinunglo sa gibasa nato sa Biblia kay kung Mateo lang ta 25:41 diya ratataman ang mahimong resulta kay kining gisgutan man nga makatudlo man tag tinunglo ra ditso. Daw kay kanang yawa nga tinunglo gitagan-an sa kalayo mo man na ang bakakon man ang yawa na niingon man kag bakakon ka anis ka sa pagkabakakon. Naasa man ka mabutang anak karon. O tanawa ra, tanawa bag-o pagani, na dispanta na karon. Kining hari nga naghisgot sumala sa atong nabasa sa Biblia. Kinsa man ang hari Brad Ronald. Walay lain reb kundili ang Dios. Atong prueba, atong basahon dinhi sa pabor lang gyapon nato sa SDA Bible dinhi sa nakasulat sa Salmo kapitulo 47 bersikulo 7 nagaingon kay ang Dios mao ang hari sa tibuok nga yuta manag-awit kamo og mga pagdaig uban ang salabutan. Gusto matinaw yun nga ang gisgutang hari nga nagpinig nga adunay mga nahabutang sa tuo og naanha sa wala. Pero katong naanha sa wala
mao to sila ang gitawag og gitagan-an og kalayo Nga walay katapusan. nga walay katapusan uban sa iyang mga manulunda. Unya ang masakop ani kung naa ka ang kahimtanga, bakakon ka. Sumala sa atong nabasa sa Biblia, hari din na nga mong Dios nga naglain o nagpinig. Karon atong pamation ang dugang pahayag nga gibasa niya ang Mateo 25:41, atong pamation og unsa dayon pa ang iyang gipadapat para iyang ipaningil diri nato. Okay. Paminawan na to ang tingog ni Pastor Bindilio. Ato pa, aning mga tinunglo mga tao, pag-abot sa pagbalik sa Ginoo, kay sa pagbalik sa ni Ginoong Hesus manggod igsoon, pagbalik ni Ginoong Hesus, atong hinumduman nga bahigo na manggod ta sa duha. Mobitaw na nga ang ato ra kung gipaabot mga kaigsuonan si Kristo. Kamong waga pa kaning mga tawo waga paabot ni Kristo mga kaigsuonan, kay naapot sila gialagaran nga lain, dako kay na nga trabisiya. Mateo 25 versikulo 31 ngadto 33 igsoon. Inigani sa anak sa tao ingon ang hari. Uba sa tanang mga anghel mulingkod siya sa harianong trono. Ug ang tanang tawo sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan. Unya bahino niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karnero gikan sa kanding. Ibutan niya ang mga karnero sa iyang tuo, ang mga kanding sa iyang wala. Padayon. Unya ang hari moingon sa mga tawo iyang tuo, umari ka mo nga gipanalanginan sa akong amahan ug dawatan ninyo ang gingharian sa giandam alang kaninyo sukad sa pagbuhat sa kalibutan. Okay, klaro igsoon nga sa pagbalik sa Ginoo ni Hesukristo, tapoko niya ang tanang tao sa tibuok kalibutan. I don't know og unsay papel ani, unsay asang dapita ani ang PBCM. Kaya di man ko na sila mo doog mas si Kristo na kami mga adilo, ato ming tumas iyohin nyo, senyor. Ato ming tumas iyohin nyo, dili may mo apil-apil ana Bindilio. Kaya dili man na among master, ato mis among master. Klaro, atong nadungog nga dili kuno mi mo apil diri kay nago kuno mi laing lagaran. Adto kuno mi sa among master, iya bang gibat-buhat og istorya ba? Kay alang kuno nila mubalik man kuno si Kristo. Unya sa pagbalik ni Kristo kay maman siyang anak sa tao, tapukon niya ang tanang kanasuran. Sa atong nabasa, mulingkod siya sa iyang mahimayaong trono. Gibasa niya ang Mateo 25:31 ngadto 33. Unya iyang gipapalapos sa pagbasa, nagpasabot nga hangtod ni sa 34. Pero ang atong basahon, lahi ito nga bersyon ang iyang gibasa, arita sa pabor sa SDE Bible Bradiber, giun sa pagkasulti na kung sa 70 Adventist Bible nga Biblia nila ni Bindilio. Oo, atong pagkabasahon Reb dinhi sa Mateo 25, kapitulo 25, bersikulo 31 ngadto 34, ug ginigabot na sa anak sa tao diha sa iyang himaya ug sa tanang mga manulunda uban kaniya. Siya mulingkod diha sa iyang mahimayaong trono, 32. Ug sa iyang atubangan, pagatapukon ang tanang kanasuran, ug iyang pagalainon ang usa gikan sa usa. Maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karnero gikan sa mga kanding, 33. Ug ang mga karnero iyang pagapinigon sa iyang tuo, apan ang mga kanding anha sa iyang wala, 34. Ug ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo, umari kamo o mga dinayig sa akong amahan, panunda ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Mo ni ang nabasa, mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan. Gibuhat-buhatan din ni Bindilio nga wala kuno mi magtuo nga si Kristo mubalik. Kay anhi naman kuno mi sa among master. Matod pa niya. Abi niyang amo ning gisupak, nabitaw diha o inig-abot sa anak sa tao. Ang istorya dinhi, kung moabot ang anak sa tao nga si Kristo, mulingkod siya diya sa mahimayong trono o pagkatapokon niya ang tanang kanasuran. Ang katarungan ngano kunuhay nga magtapok siya sa tanang kanasuran. Kay adunay paglain, lainon niya maingon sa mga hayop ang magbalantay, maglain siya maingon sa magbalantay nga naglain sa mga hayop nga kadtong mga karnero daw.
gikan sa mga gitawag og mga kanding. Og ang mga karnero dayon, yang pagapinigon. Sila pagsulti lainon, asa ning mga karnero? Ari sa iyang tuo. Apan ang mga kanding, anha sa iyang wala. Unya, ang katod yung mga karnero, giingon sa Dios. Giingon sa hari, kay ang hari diri mo mang Dios. Mag-ingon kanila sa iyang tuo para ni sa mga karnero dili sa mga kanding. Panunda ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Di modo nga ang gisgutan di ay sa 25:41 nga katong naasawala nga ipapahawa nga mautong tinunglo mo dining mga kanding. Mao ni kay ang tumong kung dili ka mga karnero kanding ka sumala sa nakasulat sa Biblia. Na karon ang atong susihon karon, bradron, kinibang gisgutan dinhi nga magpinig ang anak sa tao inig-abot niya maglain og mga karnero og mga kanding. Ang ato bang Ginoong Hesukristo nahiabot na kay pagtuo man kong bindilyo, bradron. Palabuton pa. O palaboton pa. Nagtuo pod siya nga siya gisultihan para sa pagkakarnero niya. Pero nasayop siya kay katingad-an kay kung karnero na siya karon patakakitag karnero nga bakakon. Gusto siyang mo karnero pero bakakon man. Ato sang sosyon kon ang atong Ginoong Kristo niabot na ba o kinsay gisultihan nga inig-abot sa anak sa tao si Bindilyo ba? Okay, mao ni ilhanan Bindilyo nga ikaw wag gid kay saktong interpretation. Kanang pagingon nimong swito ka hermeneutic wa oy. Bulatics. Bulatics na kay kining gamit mong sitas gidahom nimo nga palaboton di. Ang sukdanan nga gihatag ni Kristo sa iyang pagbalik didto nagisultis iyang mga tinunan ug wa diha ninyo. Unya ang hermeneutics ba doon? Ang method of interpretation. A method or principle of interpretation. Sa akong pagingon wa magkadimao kay di man nimo haom diha sa imong pagingon nga palaboton ni. Diya basahon nako ang sukdanan sa pagpahayag ni Kristo nga iyang pagbalik dito nagisultis iyang mga tinunan ug may sukod nga gihatag siya. Mateo akong pagabasahon Kapitulo 10, versikulo 23, niya, ipabor gyapon ako ang pagbasa sa inyong kagulingong Biblia, ang Seventh-day Adventist Holy Bible. Niya, basahon ako, gingon. Og sa diha nga lutuson kamo nila sa usa ka lungsod, pahayag kini sa atong Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga tinunan. Pangalagi kamo ngadto sa sunod nga lungsod, kaysa pagkatinuod, magaingon, ako kaninyo, nga dili pagani mahurot ninyo glibot ang tanang kalungsuran sa Israel. Ang anak sa tao mahiabot na. Klaro, bradron, sa imong gibasa nga di pa mahurot nila glibot ang tanang kalungsuran sa Israel kay daghan lugar to. Ibutang tag 13, bradron, o 14, ibutang ta, sampol man lang, no? Di pa na nila mahurot paglibot, ang anak sa tao muabot na. Sa ubang hubad ni sa Biblia nga gitawag og ang buhing pulong, gitawag mubalik na. Di pa mahurot paglibot, unya muabot na o mubalik na. Unya kung muabot na, mo man to nga magpinig si Kristo og mga karnero og mga kanding, bradron. Tinuod ko na, unya og gisabot nila nga palaboton ni sa ato pa day ang mga tinunan wa paron day sila makahuman og libot, nagsige pa sila glibot-libot yang ang sukdanan tuama nila. Dili pa nila mahurot og libot, mubalik na si Kristo. Nagsuroy-suroy pang mga tinunan anto. Okay. Murag nagsuroy-suroy pahinon. Human na gani, nangamatay na gani sila. Di pa mahurot nila paglibot, mubalik na ang anak sa tao. May ikaw gisultihan Bindilyo o kamo nga pagtulon na diyan yana. Kay murag husto gyud mo. Nakaron giingon man lagi nga mulingkod siya sa iyang turno kay niabot naman lugar, di ba? Kaya kung palaboton pa na sa ato pa way mabasa sa Biblia nga nagalingkod na dito sa tuo sa Dios ang giingon nga hari nga Dios nga magpinig og katawhan. Nakaron, Brad Deber, ang atong Ginoong Kristo nakalingkod na ba diha sa trono? Kay pag nibalik na, nakita na. Mulingkod man din siya kay may trabaho diyon nga magpinig og magpili og mga karnero para ibutang sa tuo ang mga kanding sa wala. Nakalingkod na gid re pabor na to sa ilahang Biblia nga SDE nga Biblia sa Hebreohanon kapitulo 8 bersikulo 1 nagaingon ini karon ang lintunganay sa among gisulti mao kini aduna kita niining maong labaw nga saserdote nga nagalingkod sa tuo sa trono sa halangdon didto sa mga langit. Klaro mga kaigsunan, mga mahal namong tigpaminaw, nining programa, mga langit nung lamdag sa kinabuhi, nga ang lintunganay daw sa gitawag og halangdon nga saserdote, no? Naglingkod daw dito sa trono, sa langit.
Way lain nga labong saserdote nga gitawag og halangdon sa Biblia sa 8:1. Mao ang nasa Hebranon, mao ang atong Ginoong Hesukristo. Mo kana siya ang gipasabot nga naglingkod sa trono. Atong kwaon din og sample, brethren. Oo. May tungod sa saad sa Dios kabahin kang Sara o pagsulti sa Dios dito kang Abraham o kang Sara. Okay, niya, ang ihemplo nga among pagabasahon mga higalag magigsunan kini sa panahon kang Sara nga asawa ni Abraham nga may saad ang Dios ngadto kaniya. Ani ko mabasa sa Henesis kapitulo 18 bersikulo 10 og ipabor gyapon nato sa ilang kagulingong Biblia rib ang Seventh-day Adventist Holy Bible. Ingon ini ang atong mabasa sa nakasurat. Unya miingon siya sa pagkatinuod ang Dios lugar. Sa pagkatinuod magabalik ako kanimo kung moabot na ang panahon. Og tanawa, si Sara nga imong asawa makabaton sa usa ka anak nga lalaki og si Sara nagpatalinghog didto sa pultahan sa balong-balong nga diha sa iyang likod. Sa gipakita nga ehemplo, nagingon ang Dios nga mao si Yahweh o kon Jehova nga sa pagkamatuod magabalik ako kanimo kung moabot na ang panahon. Og tanawa si Sara nga imong asawa makabaton og usa ka anak nga lalaki. Ang ilhanan, pagka makabaton og anak nga lalaki si Sara, Tubalik ang Dios. mao na kadto ang iyang pagbalik. Iyang pangutana, nakabalik ma ang Dios nga mao siya didto sa saad niya kang Sara. Brethren, Nakabalik riberin. kay ang ilhanan Ang ilanan, nanganak man si Sara, mo man ang saad sa Dios. sa priba Ang priba basahon ko reb dinhi gyapon sa Henesis sa kapitulo 21 bersikulo 1 ngadto 2. Unya Biblia gyapon nga Seventh-day Adventist Holy Bible ang akong pagabasahon. Gingon, og si Jehova miduaw kang Sara sumala sa gisulti niya og gibuhat niya kang Sara sumala sa iyang gipamulong. Og nanamkon si Sara og nag-anak siya sa usa ka anak nga lalaki kang Abraham sa tigulang na siya niadtong panahon nga gitagal nga gisulti sa Dios kaniya. Tanawa mga mahal mong tigpaminaw, nakabalik si Yahweh o kon Jehova? Oo. Tungod kay si Jehova, miduaw kang Sara sumala sa iyang gisulti. Unsa may resulta nga ang iyang pagduaw isip na tuman na. Tungod kay mubalik siya, ang pagbalik iyan na din giduaw. Ang pagbalik niya kung manganak si Sara. Nanganak ba si Sara? Nanganak. Oo. Niya din ni balik na sa samang pagkagi nga ang atong Ginoong Jesucristo kung moabot siya o mobalik ang katuyuan, magtigom siya. Tawagon niya ang mga tao diha sa kanasuran daw nga aron makita lugar nga ang punto maglain siya mga kaniro og mga kanding. Ang mga kaniro sa tuo ug ang mga kanding sa wala. Mao tong gitagan-an sa linaw nga kalayo kay bakakon man ng gisgotang kanding na di man ka maka-apply binilyo kay dili man ka karniro. Ug ang karniro nga gipasabot sa Biblia mga tao na nakaron sa Biblia unsay priba nga ang mga karniro nga gisgutan nga gilain sa magbalantay nga mao ang hari inig abot na sa anak sa tao dunay pagpinig. Pero ang nagsulti nini mao ang hari nga maong Dios. Tinuod ba Brother Eber nga ang gisgutan diri nga karniro, mga tao yun? Oo, Reb, pabor na to. Sila ang kaugalingong Biblia. SDA nga Biblia kung Seventh-day Adventist Church. Dinhi sa Salmo, Kapitulo 79, versikulo 13, nagaingon ini. Busa kami nga imong katawhan ug mga karnero sa imong sibsibanan. Bisag di alang takuto, Reb. Ang gipasabot nga karnero, mao di ay ang mga katawhan. Klaro, mga kaigsunan, nga ang gipasabot nga mga karnero, sumala sa gibasa ni Brad Dever, nga sa 79:13, busa kami nga imong mga katawan og mga karnero sa imong sibsibanan. O di, mga tao tong gilain. Iyang pangutana, sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, doon na ba siya'y nalain nga mga karnero? Kay buot mang ma-apply si Bindilyo nga siya mao ang karnero. Pero sa atong nabasa, taga naaman na sa atong kamot. Ang naa sa walang kamot, kanding man, gitaganaan man tong silot sa kalayo niya, mga anak man to, o iya sa yawa. Na magsulti og O pagpamakak. O, wa man siya. Naaman niya ang Naaman kinaya. niya ang pagpamakak. Busa kini di ang kanding, tao po na. Ang kulbaan to, kung moingon si
Mingon nga, uy, nakanding Dias Bindilyo na og atong dagway mura pug kanding road paraglitan siya mura mag napabor. Mura magnihaom. Oh, mura magniaw may gani kay di pud kanding, nga? Kay magpagwapo-gwapo lagi di na bay gwapo kanding. Mao gyud. Oh, no? Sayang na lang sa pag-ingon nga inborn ng pagkagwapo nya di ay kanang parihog naong sa Kanding. mananap nga kanding. Na karon, gihatag ba Brother Ronald og unsaon pag-ila sa mga kaniro nga gipinig o gilain sa atong Ginoong Kristo? Ani arib ang puribarib, ipabor lang gyapon ako sa Biblia nga SDA sa Juan kapitulo 10 bersikulo 27 nagaingon. Ang akong mga karnero nagapatalinghog sa akong tingog og ako nakaila kanila og sila nagasunod kanako. Oh. Tanawa. Tanawa ang punto. Ang akong mga karnero nagapatalinghog sa akong tingog ug ako nakaila kanila og sila nagasunod kanako. Kay mo itumong ni Kristo iyang gisultihan ang iyang mga katawhan. Di pa ninyo mahurot paglibot ang tanang kalungsuran sa Israel. Mobalik na ako, moabot na ako. Unya, giingon sa 25 sa Mateo, versikulo 31 ngadto 34 nga magpinig siya mga karino. Pag mobalik siya, niya mulingkod siya siyang trono. Di ang ilhanan nakabaton siya mga kaniro iyang giisplikar. Nakapili na siya. Oh, ang akong mga karnero nagpatalyong sa akong tingog og ako nakaila kanila og sila nagsunod kanako. Kato namang dili mga karnero nga gitawag og kanding unsay ilhanan ana Brad Deber sumala sa Biblia. Mga dili managpanuureb. Ipabaw lang nato reb sa bersikulo 26 kay sa 27 man to gibasa sa kaubang ministro ganiha sa maurag gyapon nga kapitulo 10 sa Juan Pabor sa ilang Biblia. Ilahag gyapong Biblia reb o SDA nga Biblia kun Seventh-day Adventist Church nga Biblia nagaingon ini. Apan kamo wala managpanuo tungod kay kamo dili man kauban sa akong mga karnero. Oh, di kung dili kauban sa mga karnero lahig dagway ni. Kanding gini. Kanding gyud. Oh. Oh, dili kauban. Naklaro na nato apan kamo wala man nagpanuo. Tud kay kamo dili man kauban sa akong mga karnero unsa di isulti sa atong Ginoong Kristo labi nagnapatik na sa kasaysayan Brad Ron sa Biblia no. Di day pwede nga supakon. Kay katong magsusupak mao manang gitawag og kanding. Man mahimong karniro og bakakon pod. Na mao man na ron. Lisod pod og makarneros Bindilyo nga dunggan na nato nga bakakon daw siya. Dili tinuod nga si Bindilyo nagiyon namong mga kanding mi. Ikaw mo ang nahimong kanding ay bakakon ka sumala sa ato nang napamatud-an mismo sa imong bunganga sa bibig nahuhuli ang isda. Miabot na mga oras, ang ngalan na lamang sa mga tutulo, Master Tomas, Dinyo Senior, kini ang inyong lagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, ug sa ngalan sa kauban nga mga Evangelista o Ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba. Og kiniusab si Brother Ronald Canyaban. O kiniusab ang inyong igsoon Evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.